Kayo kung mulimot ko. Ang tinuod, ganahan sa ko ni mo, Tom. Nga sa to pa, imo na kong kisugot, An. O, Tom, uyab na ta. Yes! Salamat kayo, An. Ha? Uyab na mo ni Ana? O, ma. Aw, maayo hinuon nga nagkauyab mo. Ambot ni mo ipasabot, ma, nga. Wa kay supak nga nagkauyab ni An. Nganong masupak man ko, nabuutan man sa nagbataa. Ang importante, nga mohuman gud mo sa inyong pag-eskwela, ha? Human na gud ang inyong kurso. Ay, kabala ka, ma. Muhuman gid ni Ana sa among pag-eskwela. Abi na kong supak ang imong mga ginikanan sa atong relasyon. Wow, uy. Nalipay mo mama nga nagkauyab ta kay butan biya ka. Atik sad ay. Tinuod bitaw. An, ang gusto ni mama nga mahuman kita sa atong pag-eskwela. Og Tom, isaad lang sa kinako nga dili ko nimo binuangan. Ayog panundog anang uban nga abi kay uyab naman, ilang hilabtan ang ilang uyab. Ay kablakaan. Di na ako buhaton nimo. Gusto na ko nga magpakasalo na ta. Una na ko hilabtan ang imong pagkababae. Ampingan ta kita. Salamat, Tom. Congratulations, Ann! Congratulations natong duha, Tom. Anong imo man kong gidadi ni Sbukidaan? Ganahan kayo ko dining dapita, Tom. Kay presko ang hangin. Unya, dugay na sa kong gustong musuray dinhi, pero wa pa lang din makahigayon kay eskwela, baya ta. Mausab. Og, nindot kayo ng dapita din eh. Makawaas problema. Maog yun. Ato ta dito sa unahan na. May dito kay Hawan. Dahil na. Oh, huy. Nihigda mo ka diha. Nakabanday ka? Limpyo kayo din ng dapita oh. Nindot higdaan. Aw, oh, hinoon. Adali. Tupad na ko. Ha? Dali na. Sige na lang, good. Dali, online sa kumbukton. Tom, gihagan mo kukunin mo. Lab, tikaan. O gisaan ako nimo. Nga bisag unsay may tabo. O bisag asa ta dadas manahon. Di mawa ang imong gugman ako. Oh, Tom. Ako nang isaan nimo. Kay love sad kaayo ti ka, Tom. Salamat, Ana. Pag-aksa ko sa kong pinanggabi. I love you, Ana. I love you, Tom. Langas kay kagkamot ay. Pasanti na lang gud ako. Uon sa mani, uy. Manitabo man ato. Sorry, Ana. Wala ko kapugni akong paggalingon. Abi ba na kung unyan ako ni mo hilabtan kun makasal na ta. Sorry, Ken. Sorry kayo. Unsa? Mularga kas Manila? O, Ana, kay nakoy sudlan dito nga trabaho. Tom, dili ba di pwede nga di na lang ka mularga? An, Pwede ka din na lang ka din sa ato. Mangitag trabaho. di mahimuan kay nanay trabaho nga nagpaabot na ako dito sa Manila. Pwede ba? Di ka mahilak. Ningaon man ko ni mo, be. Lingaon sa kunin mo. Pero antos-antos lang ta. Okay? Ibuhaton ko yun eh, para sa atong duha. Sa atong ugma. Tom, Sige lang. Manawag lang unya ko ni mo permi ha. Aron di kami ngahon na ako, okay? basta baya ha. O lagi. Promise na.
Ay, bila palang gani ko kaadlaw din sa Manila. Pero gimingaw na kay ko ni Ana. Hi! Ay, oh, uy. Kape oh. Salamat ha. Kita day ka palihog. Ako si Aliyah, ang anak sa tag-iyan mong gipuy-an. Oh, mo ba? Mahimong mahibaw sa imong name? Tom. Ano ka, An? Mingaw na kayo ko nimo. Parehas kita. Giningaw sa kay ko ni mo, An. Onya, kumusta man imong trabaho? Okay raman, makaya raman ako. Maayo hinoon. Amping diha ha. Ikaw sa diha, amping diha. Ug pabutang akong pagbalik. I love you. I love you too. Ay, mingawa eh. Kinagagit kayo ni mong imong uyab na si Anas ah. Oh, Aliyah? Recorded by X Thunder Gaming. Nahibaw ka nga, Ana, ang pangalan sa kong uyab? Oo, oy. Nakadungog manggod ko nga imong gilutok ang iyang pangan. Aw, mao ba? Maayo gani kay nisugot ang imong uyab no nga moanhi kas Manila. Di gid unta lagi kay di gid siya masugot nga malayo ko niya pero para raman sa ninamong duha nga akong gibuhat. Kay iniguli na ko, magminyo naman mi. Maayo hinuon. Tom, ewan na ni ah. Uy, mansa man na? Nagluto magud kog sudan. Unya, daghan man na akong giluto. Mao nga ako na nakagidan-an gani. Oh, mao ba? Salamat ini ha, Aliyah. Gimingaw naman kong maayo ni Ana, uy. Undang lang ka sa kong trabaho din mo. At doon ko mangitag trabaho sa amo. Di na ako makaya ang akong kamingaw ni Ana. Mupauli ka din sa ato? O, An, kaya gimingaw na kayo ko ni mo. Ako sa din taon dong. Gimingaw na kay ko nimo. Onya, okay na nimo nga mubiya kasi mong trabaho diha. Okay ra kay An. Tungod kay ikaw ang importante para nako. Sige dong. Pauli na diri kay nasa ko'y sorpresa nimo. Ha? Unsa may mong surpresa nako, ha? Dili na surprise ko na ko isulti. Aw. Irigabot na lang nimo. Sige. Paabot ako, ha? Kay mo pauli ko karong si Manaha. Tinuod din ako nadunggan nga mopauli kas inyo. O, Aliyah? Unya, ang imong trabaho din eh. Muundang na ko sa akong trabaho. Uy, kaanong good. Okay ra, oy. Mangitra kong trabaho dito sa amo. Unsa di hinungdan nga mopauli man kas inyo? Magminyo na mi si Ana. Mao ba? Congrats daan. Thank you. Kano sama ka mo pauli? Sa sunod adlaw pa? Aw, kun mao na. Makatambong pa di kas birthday sa akong daddy eh. Ha? Kano sa man tayong birthday sa imong daddy day? Ogma. Oh. Kinahanglan gyud ko motambong sa birthday ni daddy ha. Kay imbitahon man gid ang tanan nga namuyo dinhi sa mga apartment. Sige, mutambog ko. Kay sa sunod adlaw pa bitaw ang akong flight. Tom. Dali. Tipon diri sa among lamisa. Okay ra, Aliyah. Diri lang ko. Sama ka, uy. Mura makadili, friend. Dali ba? Sige na. Tipon sa among lamisa aron enjoy. Sige. Mubalin ko sa inyong lamisa. Tagay pa na, Tom. Di lang ko, Aliyah. Hindi na tayo. Lipong na. Dili na ni mo kaya. Sige. Natog na lang ko. Ito na lang ko sa mga kwarto. Sige. Kay kita lang doang nahibili, no? Kay na mauli naman inyong mga bisita. Sige. Natog na lang ko. Uy! Aray. Saan ka? Hindi na ka makabarog? Matumba maninuon ko eh. Hindi man ko makabarog. Ako na lang kagihatod sa imong kwarto. Ayaw. Kaya na ako. Oo, tanawa. Di lagi ni mong kaya lagi. Naubog na ka. Ako na lang kagihatod sa imong kwarto eh. Aron, makapahuway sa ka. Dali.
Ay. Oh. Uy. Ano ni? Anong wa ko sa sapot? Hala. Si Alia. Tupat ako. Alia. Wa sa kay sapot. Alaya! Ay! Ginoo! Mommy! Ay, sa iyo gibuhat! Ganuwa mo'y mga sapot, ha? Ma'am. Mami, isa na tabo. Si Tom! Nagpatong sa imong igsuon yung pareha silang huwan mga sapot! Mal! Buwang ka! Hindi mo kamuha na kung so! Ayaw! Si Tom! Wa siya isa! Ayaw! Okay. Ay. Unsa to? Di mo uyab si Tom? Dili, Dad. Amigo rami. O ganong misugot maga? Nga, hinabtan kintawan, ha? Nga di mali mo uyab? Uwa na may mahibaw sa mga gibuhat, Daddy. Oh, pasilo ala ko sir. Bunga lang to sa among kahubog. Mao tinahitabo na mo. Aw, kundatan ko di kang bayhana ka. Daddy! Iko na sir. Iko na! Iko na! Napag-awaw ka lang sa lumagsago, ha? Bugtong ka lang mong anak ka, babae. Pinagpag-awaw ka. Sir, iko na sir. Sir. Dad, gusto na! Sir, iko na sir. Gusto na, Dad! Sir. Hilong, ha? Ay. Irat. Iya. Saman? Ato na lipat yun. Siyempre! Ayaw, Brad. Maluwi ka. Ayaw, Brad. Di na ba'y kumusugot nga? Di ka malubag sige buhat mas kuhanak. Oh, kung dili ka manubag, nagdiha ka. Patyon ka ka. Kailan mo pa sakitin si Tom? Magpakasal mo! Anong imong nagibuhat na ako, Ali? Pasaylo ako, Tom. Kanuwa na ako to buhata. Buhata nga mga matay. May bawa ka man git nga. May uyab ko. Nga nagpaabot na ako si Ana. Kalimti na si Ana. May umaabot at ang anak. Ayaw ka bala ka. Mahalo na pang kaunti ka. Buhaton ako ang tanan na mahimo kong buutan ng asawa diha nimo. Kumusta mo kasi, Ana? Di na ko mahimong manawag niya kay uwan ako yung naong ikatubang niya. Gusto, manawag ko ni Mama. Maayo kay nadawag ka, Tom. Kumusta man mo diha, Ma? Okay naman, mi. Ikaw, kumusta man ka diha? O sa man, tinuod ning among nabalitaan nga, minyo na kudo ka diha? Oo, Ma. Ma, kumusta naman di si Ana? Minyo naman tingali ni siya dong, kay dako naman og tihan. Oh, ha? Oh, kinsa may iyang nabana, Ma? Maayo hinoon nga, minyo na si Ana. Kung di pa tungod sa nitabo na to, ako unta ang maminyuan ni Ana. Osborn ko ang pagpangayo pa sa hilo ni mo, Tom. Oh, naunsa ka? Naunsa ka, Lea? Ganiha naman yung nagsakit ang akong tiyan. Ha? Oh, mga anak na tingali ka. Dali, dadon ka na ko sa ospital. Patay ang atong anak. O, Ali. Ginoo ko. Ato na lang dawaton nga. Dili gud to para nato. Kadto bata.
tuig nga nakalabay sukad nga nagminyo man ni Aliyah. O gangtod karon wa pa may taga-igla ang anak. Si anak ano? Pila na ta ang iyang anak? Tom, Oh, wa pa di ka matog? matug na ko, Aliyah. Tom, Ana? Ikaw ni? bangon. Kaya na ako'y regalo nimo. Ha? Unsa may regalo nimo nako? Basta, bangon lang. Unsa lagi mo regalo nako? Ha, Ana? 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 Ana! Tom, Oh, Tom, pagbata. Pagbata. oh. Ali? Oh. Ngano man ka? Ngano nagilak man ka? Nabataan ti ka. Nga nagsampit sa pangan ni Ana. Oh, gusto. Nagdamgo mo di ko. Nagdamgo ko niya. Sud sa na po katuig na itong panag-ipon. Buwa pa ganun kabalimot niya. Sa ilo ako, Ali, ha? Ngangtod ka ron. Nagpabilin pa nga akong gugma ni Ana. Hangtod sa kampuran. Tom, Oh. Ali, unsa may buti pa sa buti ni? Nganong imo mang gipagawas ang akong mga importante mga gamit? mahal di ka, Tom. Pero dili ko gusto nga mag-antos ka uban ako. Oh. Ha? Maong panahon na nga hatagan ti kasi mong kagawasan. Tinuod ka, Ali? O, Tom. Pag mahimo ka na mo pauli sa inyo. Salamat, Ali. Mupauli din ko sa amo. Kay gusto kong may bawas sa kahimtang ni Ana. Ikaw si Tom? O manang, ako ang uyab ni Ana kaniadto. May mo ba nga ako may bawan kung hain karon si Ana? Kay gusto sad ko nga may baw kung kitsa iyang nabana. Kung gusto kang mahibaw kung hain karon si Ana, adtuan ang dapita, kay imo siya makita. Oh, salamat manang ha. O, dawata kini. Oh, suwat ni? Daan na kayo? Para imo na, Tom. Salamat manang. Di na lang ko magdugay ha, kay gusto na kong makakita ni Ana. Oh, menteryo maning lugar ha? Menteryo ning lugar nga gitudlo sa inahan ni Ana. Lain na sa kong ibati na. Sumibot pa sa buti ni. Unsa ni? Dali. Ana. Lapida ni Ana. Uy. Ug sobra na sa napo katuog siyang patay. Kinuog ko. Dili. Patay na di si Ana. Agsuot. Basahan ako agsuot. Ang anak ikigan ng bugsuot. Mahal kong Tom. Nagpaabot ko ni mo. Kaya naibaw kong mabalikan ako. Ayaw ka bala ka. Kaya ako nakang gipasaylo sa imong gibuhat. Na ako'y ibili ni mong regalo, Tom. Ang pingi siya.
ang atong anak. Mahal ko kayo ikaw, Tom. Karon, ugma, ug hangtod sa kangturan. Nagbunga na yung ato kibuhat ka ni Anto. Mauning nga niingon ka na ako nga may regalo ka na ako. Kaya may anak ni Aida. Nagkasama ka din islog namin sa kong mama. Ikaw? Ang anak ni Hana? Oo, ako. Kinsa day ka? Hindi. Ako ang imong amahan, day. Ako ang imong amahan. Ikaw akong papa. Ako yun, day. Kung gibati niya itong higayon nga nasayran ako nga patay na day si Ana. Og sa akong nasayran, usa ko sa nakaingon sa iyang kamatayon. Kay sobra ang kaguol ni Ana nga iyang gibati sa dihang iyang nasayran nga naman niyo ko sa lain. Pero sa laing bahin, nagpasalamat ko sa Ginoo kay may handumanan di ay ngagbilin si Ana nako. Ang among anak. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power. Amen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Tom nga taga Cantigdas, Batuan, Bohol. Uban sa awit ngayon kipangayo awit ka nakaluhan ngayon, bukas at kailanman. Ang mong kaagi gibatan o doa sa radyo ni Ricky Persuelo daring o gabos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala mga sukin ti pamilaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagaladlaying kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining talamanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi ka doon? Mao kining sa kababae nga nagpuyo sa Lawaan, Minglanilla, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Patricia. Thank you kaya nga imo kong gisugot. Sada ko nimo. Di tagib ka pasakitan. Mahal kayo ti ka, Darrell. Og nisalig ko nimo. Nag-uyab-uyab ka na di ay Patricia. Pa, Eh, paglimod. Ay nagasulti na ko. Buwagin ang imong uyab, ha? Bago ka pagaling tungtong sa college, mo di imong ginura, uyab-uyab. pa, Ayaw din usupa ka, ha? Kung di ka gustong paundangon ka. pa. Di lang kita magbuwag ha. Ato lang ginitago atong relasyon basta di lang kita magbuwag. Bi, love kahit ka. Pero Darrell, Di lagi ko gusto mo magbuwag ta. Mabuang ko. Bisag unsay may tabo, di gi ko musugot nga magkabuwag ta.
Daryl. Pilipan ako ninyong Daryl, Daysa. Bisag patago, pero nakasurvive gid mo. Magtulo na mo katuig nun. Oday. Bisan ganig ako kadtong ako siyang giinan nga pabuwagon ming papa. Pero wag gid siya musugot. Doon nagibaruganan si Daryl nako, day. Og mao nay nakapasamot sa akong love niya. Wala no. Ay, makasuya man mo, oy. Bitaw, day, oy. Wish na ko nga ka mo na cute. Thank you, day. Happy 3rd anniversary, baby. Wow, ha? Imo gyud kong gidaan ning kondo bi ha. Nya napag kay pa flowers di ha. Siyempre. Special day good ni Ron. With my someone nga very special. Sus, baya. Mao gid ni nakapasamot sa akong love nimo. Kay thoughtful and very sweet kaayo ka. Wa na gyud ko'y pangayoon pa, babe. Pero ako, na ako'y pangayoon ni mo. Kumanatog kaon. Unsa? Uy, amaw! Pangaon sa tabi. Mahal kayo, tika. Daryl, Be. dili ka ako mumaptos, ani. Tingali mumaptos ko. Be, ay kabala ka. Andam ko mabarug ni mo. Panang nito sa mimita mo. Patricia. Nagtumang ka yun sa mong gusto, ha? Wag ka magigbuwag si Uyab. Pa, Kagahi ba sa dibog o, Patricia, oy? Usaw na ba lang sabot ninyo sa imong abahan, gay ni gumada sa imong pag-eskwela? Nagtuman ka bang yun in town sa imong gusto? ma. Nay, nagkakita niyo. Nga nisuro ko sa kakundo. Gawsa mo dito, ha? Usay ibuhat yun dito! Imo dyan kong pati. Itong ayaw palabi, oy. Puha na kaayo ka, oh. Galis na itong ginawa. Nawa ka ng Patricia! Kung sa gani mahitabo ng imong abahan, ikaw gin mo isa daan! Magpagkuha na ng tubig, pagdala! Oo, ma. Be, sorry. Kung doon na pa'y nautang nahitabo ni Papa, ako gyud makaingon. Unya, sa man, di nagyug ka. Mo give up nagyug ka, Be. Mahal ti ka. Mahal kayo ti ka, Daryl. Pero dili ko gustong doon ay nautang mahitabo sa akong amahan. Mong makibuwag na lang ka na ako? Ay, sige lang. Usa ka tuig kapin na lang bitaw ito paaboton. Mo graduate na ta. Magpaabot lang ta na kayo na, Daryl. Patricia. Pila naman kaadlaw nga delay ang akong menstruation. Gikulbaan man ko eh. Dili ka ako maptos. Kinuo ko. Dili lang unta. Kinuo ko. Positive ang duha ka piting akong kipalit. Maptos ko. O sabi ang ina ko buhaton. Dili ko pwedeng mumaptos. Kitigaling mapatyan kong papa. Wapar ba ko makahuman sa akong pag-eskwela? Makikita kong Daryl. Unsa? Mabdos ka? Oh, Daryl. Daryl, dili ni pwede. Dili ni pwede. Naglibog na ko kung siya akin akong buhaton, ini. Mapatyan ko nilang magpapa, ini kung mahibaw sila. Pat, kalma lang. Saan naman na? O, andam ko mo ba rin? Dili lagi ni pwede. Pat. Kung mahibaw si Papa, ini, tingaling maunsa na hinuon siya. Patricia. Sa maginin ako tanan ba? Sa ginin ako tanan. Kaya nga naman, unsam day gusto ni mo, ha? Ipakuha din akong bataa. Patricia, may bawag ka nga dako kayo nagsa. Wala ka makasabot na ako. Kaya kung dili din ako buhaton, tingaling maunsa si Papa. Og dili din ako matago nila kay pahon mo dako gini akong tiyan kung dili din ako ipakuha.
Mangita ko kailangan mo makatabang na ako. Basta kay dili ko ni pakatawon ni bataa. Pat, Dili ko gusto nga na mahitabo ni Papa tungod na ako. Patricia! Nakainom na ko tabletas para makuha. Lord, pasaylo ako sa kong kibuhat. Pasaylo ako, Ginoo. Aray, kasakit sa akong puso. Mag-CR ko. Mura kong mamatay sa kasakit. Kinuha ko. Tibuok ka dugo ka na ko kayo natagak sa baon. Diyos ko. Pasaylo ako sa kong nabuhat. Pasaylo ako. Patricia, dali na. Magaon na ta. Sige, ma. Maapas ra ko. Pasaylo ako, Lord. Pasaylo ako. Hoy, daon sa man ka. Luspat ka man kaayo. Nosa ka, Patricia. Uwa naman, ma. Pa. Dili na ko mukaon, ma. Naglain akong lawas. Pag-inom mong tambal, oy. Naara ko'y tambal sa kwarto, pa. Adora ko dito. Sorry kayo, Lord. Sorry kayo sa akong nabuhat. Untai mo kong mapasaylo. Naa naman di uyab si Daryl, Daysa? Mao ba, day? Day. Sige na mag-ikog kita nila nga magkuyog. Wala din may communication. Wa na, day. Sukat sa nahitabo. Dilikay na ko niya. Sayangan ninyo, uy. Congratulations, nak. Congrats, anak. Thank you, ma. Pa. Bisag tao-tao na may buwak ni Daryl. Og bisag na si Hilain. Pero pagyapon mawaang akong feelings niya. Love, kihapon kaayo na ako siya. Mabdus man ang girl, day. Dana sila anak pa dung. Mga nakay na mga tingali. Unsa, day? Maong ikaw, pag move on na, uy. Kalimti na lang siya. Kay naa na siya kaugalingong life. Dali ara sa panahon, no? Murag bag-o raman itong nag-graduate, Unya karon na busy, nagkita sa atong mga nagkalain-laing trabaho. Maog yun. Maayo ka na kinagahay-gayon kung kag makikita na ako. Kay taod-taod na sad nga, wa tay kuyog-kuyog. Maulagi. Rest day, man. Day, wa pagid lagi ka nakauyab, no? Uy, pangita na, uy. Uy, moabot na day, uy. Atik. Bisag wa pagid na siya makamove on. Pataka mo lang ka, uy. Sige na, uy, mga una ta, kay gutom na. Kitsa man eh. Number raman. Hello? Hi. Nakainom-dom pa ka na ko? Daryl? Ay, salamat. Nakainom-dom pa gini ay. Pat, pwede magkita ta? Ha? Nangay ko sa imong number sa imong amiga. Mo to nga nakatawag ko nimo. Uya, kumusta ang life, Maodi ay. Okay ra. Ikaw, kumusta? Okay, back to being single again. Nagbuwag mo? Di ba naanaman mo yung anak? Yup. Pero, sports lang, mi. Naman sa Chelain. Gani, mabdus na siya sa iyang bago karon. Mao ba? Sorry to hear that, ha? Kailan ay. Uy, ikaw, kumusta na? O pa kayo, yap? Ha? Abi ni mo, gisultihan ko sa mga amiga nga hangtod karon. Wa pagid kuno kay na uyab, humanato. Tabian gid siya, uy. Pat, naiba kong taon-taon na nga buwag na ta.
Naka-move on ka na ba na ako? Daryl, Kay kung ako ang imong pangutanon, wagi adlaw nga nawa ka sa kunahuna. Hangtod ron, love gihapon ti ka. Uy, nung siya ko, nililak mo ko ka diya. ambot na unsa ko. Nabuang naman tingali ko. Okay, tugani ko sa tinuod. Love pa ba ko nimo? Ay kung tutuki, tubag ako. Bisag ka nusa. Huwag yung kamawa sa akong kasing-kasing o guna-una, Daryl. Pat, Bisan pagpagkahibaw na ko nga naanak kay anak sa lain. Nasakitan kaayo ko. Tungod kay love, paghihapon ti kahangtod karon. kun mo na, ba't di nato lisod-lisuron ang atong kaugalingon? Magbalik ka. Atong ipadayon atong love nga naputol sa una. Daryl, Okay, good! Break o sa ta, break! Break sa! Bro, humana to din ba? Oh. Kata, Asa mo ta? ato ta syudad. Inom ta dito. Tagar ba kayo mga chicks dito, bro? Mga chicks. Kana mga wapay buot. Grabe sa rin. Bitaw. Kapoy ng mga kaedad na to, eh. Kay mga immature pa kayo. Gamay problema, buwag dayon. Kapoy kay sabot, oy. Ikaw ba? Makaingon na ka na kay hilig ba kag mga girls good? Unsay mga girls? Girls ba? Tigawang ba? Uy, Pareho ko di ano ni kagod, Ma'am Merlin? saba ka rin, di pa natiguang sa mga Merlin, oy. 47 pa man na siya, di ba? Nya, ligon pa kayo. Kusog pa kayo musumba? Lagi. Pero ikaw, sama ka? May 8 pa ka. Unsam ka, eh. Pila ka, si Manos kay paguyab ng Merlin, pero sa ditabo, ha? Huwag yung pagkasugtan niya. Oy. Di ko muundang, no? Hangtod iya kong sugton. Oh, naabot na ta. Salamat sa paghatod na ko, dong, ha? Merlin sa doy. Ikapila naman tagagingnan nga. Alam ko tawag dong. Mura ko bata na. Kay bata pag yun bitaw ka. Andrew, dako kay tagap sa edad. Pwede kalimtan lang mo imong pagpanguyab nako. Anugod kaayo ka? Gwapo, buutan, nindot og lawas. Ang bagay nimo. Ikaw ang bagay na ako. Merlin, sa mga buhaton ako ha, para imo kong sugton. Buhaton ako ang tanan para nimo. naa naman day ka, ma? Oh, asa man ka. Kaseksigod nimo. Gabiin na ali. Mulaag pa ka? Magkita namin sa kong barkada, ma. Pagpuyo ha, Ali. Ayaw kong palaguta. Sod ito. Sod. Mama, sad, uy. Ay, paita. Saon man kanin akong anak. Grabe man kagahigo. Pataka pag og pamilya og mga barkada. Puro mga bad influence. Merlin, sige na, sugton ako. Merlin, sama, nitutok mong ko ka na ako. Andrew, di ba ingon ka, buhato nimo ang tanan para nako? Oo. Na ako'y nahuna-huna ang paagi. Sabay. Mo yung pagi. Nga ikaw mo ay ubad-ubad siya anak para matarong iyang anak. Oo, mo yung gingon. Nga. Sugto na kaniya kung matarong iyang anak. Oo, bro. Pero wa pa siya siguro ka mabuang bro siya. Ha? Para masugot ka siyang gusto. Salamat dong ha, kay nisugot ka. Anything for you, Merlin. Ali! Ali! Alinak! Dali na! Naog na! Mula ka umang ka. Oh, ma. Ato na ko, ma. Dili ka mag-inusara nak. Niya si Andrew. Siya mo imuuban-uban nimo kung asa ka. Kamu mo mag-uban ron dito sa mall. Unsa? Huwag yung ko makasabot. Ganun kinahalan pa kong paubanan ni mama. Ibasin lagi unya kung magkita-kita na sad mo sa mga barkada. Saon nga, bad influence mo itong mga barkada ni mo. Wa siya salig nila. Pero ni mo naa. Nisalig siya.
Obvious ba? Ha? Unsa na di mo kadugay nga kaila ni mama? Unsa man? Gibayran ka niya o nanguyab ka niya? Ha? Joke ra, oy. Tana, oy. Mananaw na lang tag sini para mawa ning akong sapot. Unya, kumusta ang inyong mga lakaw ni Ali dong? Okay raman. Gamay na lang ko nga. Sugto ni ko nimo. Siguro usa nga matarong nga akong anak ha. Nga piliun niya ang mga barkada nga iyang ikaupan. Oh, siyempre. Andrew, tana. Sige, tara. Ato na mi, Merlin. Kalimot sa atong sabot, ha? Ha? Sabot? Naamoy sabot ni mama? Ay, uwa anak, oy. Tuo man ka ng Andro, oy. Sige na, lakaw na mo. Abi na ko manglaag ta. Niyam lagi tayo ng menteryo. Dinhi gilubong si Papa. Mauni iyang puntod. Abi ni mo, kung wa pa mamatay si Papa, dili unta mausab si Mama. Ha? Mausab? Oo. Wa siya makasabot nga nung nagrebuilde ko. Wa siya kahibaw nga siya mo hinungdan nga nung naingon ko, ani. Ali. Pinangga kayo ko nila sa una. Ilang tanang atensyon na anak ko. Kaya ako ramoy nakinusaran nilang anak. Pero pagkamatay ni Papa, mura sa nung namatay si Mama. Nakasabot ko nga nasakitan siyang maayos sa pagkamatay ni Papa. Pero mura man siyang nalimot nga na pa yung taon ko. Buhi pa ko. O nagkinahanglan pa kaayo kong inahan. Sukan to, si Mama magsige na laglaag kauban sa iyang mga barkada. Mao nga nag-rebuilde ko. Ali. Andrew, salamat ha. Sa tinuod lang, pag-una, huwag yung kumalipay nga gipauban-uban kang mama nako. Pero karon, dako ang akong pasalamat nga naa ka. Nga naa ako'y kasultian sa tanan. Salamat, Andrew. Ali. Tingin ko makatug na. Ay, di man mawa si Ali sa kunahuna eh. Siya na mo kuyog-kuyog pero meron muragwa na ginoon ko makasabot sa kong gipati. Naanad na ko nga kada adlaw mi magkita, kada adlaw mi maguban. Labi na gyud nga hinahinay na nako siyang nasabtan og nakailan ako niya. Laluoy ko ni Ali. Murabag lami kay siyang gakson. Lami kay siyang atimanon. Ay, naunsa ng taon ko eh. In love, bro. Na in love na ka. Ni Ali? Kisam di ay. Si Ali man itong istoryahan. Si Ali man may pirming magawa sa baba. Ay. Bro, klaruhan na eh. Si Mamirli ang imong ipakuyaban. Kaya, sa iya kang anak na in love. Uy, pagsiyod na bro eh. Niyabag ng siguro ko bro eh. Ay. Kung unsa ming naasa kong nahon na ron. Ako na lang kalimtan eh. Pero bro, nga ba? Mas mayog klaruhon na nimong ang imong gibati para Mamirli no eh. Kung angay bang padayon nimo imong pagpanguyab niya. E kung magpadayon pa ng inyong kalaki nga, magsige mo kubanuban ni Ali, sambot yun ka. May in love ka niya. Ug, lahi kang naon eh. Nga, mauyab rin mo ang inahan. Pero, in love kayo ka sa iyong anak. Bro. Lingkod, unsa man naamoy lakaw ni Ali karon? Wa man. Hi, Andrew. Di alagi ka. Pumantay lakaw ron, di ba? Oo. Wa. Ali, ato sa convenience store ka. Ni ako ilista sa pamaliton. Pamalita usa ni Okay, ma. Andrew, tara. Ay, ayaw na. Ikaw lang. Murag na importanteng tuyo si Andrew nako. Okay. Nako isulti nimo. Ikaw na.
Okay. Andrew, nakita na ko ang kamaayo ni mo sa akong anak. Nakita na ko nga nagasinabot among duha. O kampante kaayo ko nga mulakaw si Ali basta ikaw ang kauban. In short, grabe kaayong akong salit nimo. Nakabantay na ka siya nga nakagusto na ko ni Ali. Mao nga nagkahuna-una ko. Dili man siguro ta makapasakit sa mga tao kung sugtunti ka, di ba? Imo na kong gisugot? O, Andrew. Kay nakita na ko nga tarong ka. Nga kasalikan ka. Sa tinuod lang, dugay na kong ganahan ni mo. Pero mahadlok ko nga basin og dili pa ka mature enough. Pero nakita na ko ang imong pagpangga sa akong anak. Ug nakita na ko nga... Mahal ako si Ali. Unsa? Ayaw gani pagbinuang. O ako magbinuang, Merlin. Sorry, pero... Abi ko bagtarong ka? Unsa man? Plano minimong tuhugon kaming duha sa akong anak, ha? Ma? Ngano ni? Ali, Merlin, di ka makablame na ako nga mainlove ko ni Ali. Dugay ko nung nagpaabot ni mo. O ikaw mo ay nagtukbod na ako nga magkasuod mi ni Ali. Nakagusto sa kanako, Andrew? Ali? unsay nakagusto sad? Ayaw kong Mahal na ko si Andrew, ma. Dili. Dili! Ali. Nga na ingon na makadagri ako, ma. Unsa man di ay? Ayaw pagduol sa akong anak, ha? Merlin, sorry. Gawas! Gawas! Love, alas 6 pa man ang misa. Nganong sa'yo man kayo ta din ni simbahan? Alas 4:30 pa man. Ay, love. Oh. Ngano ka? Naa kay problema? Love. Unsa ko nimo kamahal. Unsa man ang pangutana, love, uy. Siyempre. Love na love na love na love na love kaayos tanan. Oh. Ngano ni dako ramang ka, love? Naa kay gustong isulti? Love. Di ba magkagunsay gusto sa akong pamilya, di ba? O may baho ka, nganong gikontrahan ka sa akong ginikanan. Oo. Kay gusto nila nga magpari ka. Pero love, wa sila nahimo kay ni-fight ka para natunduha, di ba? Oh, love. Ni-fight ko. Pero love, di na nako kayong supako na akong mga ginikanan. Unsay buti mo ipasabot, Raymond? Love, magkigbuwag na ko nimo. Kay magpare ko. Unsa? Mao ka na. Seryoso? Sorry. Pero, ayog kalimot nga, love kay tika. Bisan pag di na ta magkita, di mawa akong love nimo. Sorry kayo, Irene. Day, Irene. Kung love pa ko niya, diliot ako niya pasakitan. Pero ako makasulti niya, ana, day. Dili ko gusto magsadelfish. Unsa may laban ako. Ginoo ang akong karibal. Og dili ko gusto makikompetensya sa Ginoo. Tungod sa iyang gibuhat, no? Mahadlok na lang hinuon ko musod sa simbahan. Mahadlok ko mahinumdum sa kasakit. Kay grabe kasakit ang iyang gibuhat, day, uy. Sakit kaayo. Balik pinagin mo. Para ka mo sa usag-usa. Sige lang, day. Ingon sila. Kung naitaw nga mawa, naitaw nga moabot nga mas better pa kaysa ni Raymond. Pero, day, diligapon ko magpakawa sa paglaom. Magpaabot ko ni Raymond. Magpaabot ko nga mobalik siya. Day, Irene. Everyone, let's congratulate Irene, our new HR.
Thank you, Mom. Thank you, everyone. Day, mabisi na ka, Day. Kay HR na ka. And for sure, maka-move on na ka. Amaw? Kusog ka sa uwan, uy. Ang saon man ako pag-ulian, eh. Basta na ba kaayo ko? Miss, siyempre tayo mo. Salamat, sir, ha, pero basta naman kung kayo ko. Malasta na ako, eh. Ako swerte. Ha? Swerte ko. Kay kung wapamuwan, di ko makapagitag paagi nga matagad ko nimo. Ikapila na ako ng bantay nimo nga magatang og jeep ni Miss. O dugay na ko gusto makigilailan nimo. Clyde ko. Irene. Pwede na ko makuha imong number, Miss Irene? Ha? Unya, moto. Sige na mig text-text o tawag-tawag. Unya, iya kong ihatod sa bahay. Dili na kayo ko laayon kay na naman ko'y kauban permi. Ay, mao din blooming na kaayo ka, ha? In love na ka, te. Gadahan ko niya og malipayon ko karon. Mao na. O kung manguyab ni mo, sugta dayon. Oh, ha? Kisugot ako nimo? Oh, Clyde. Yes! Oh, yes! I love you, Irene. Happy 3rd anniversary, mahal. Happy 3rd anniversary pod, mahal. Oh, ingon ka. Managkot ta maong gipailis ko nimo. Dili pa ta mga to. Mahal, nagsabot ta tandaan ha nga dili ta. Wala di ta banood sa simbahan. Mahal. Actually, dili ta man lakaw. Ha? Gipailis-ilis ko nimo nya. Anhira dita sa bahay? Mahal. Oh. Mahal kay tika. Tulo na ta katuig. Og enough na para nako nga makaingon ko nga ikaw na gyud ang babae nga akong gipangandoy nga makauban sa tibuok na kong kinabuhi. Will you marry me? Mahal. Yes. Yes. I love you. Thank you, mahal. I love you too, mahal. Mahal, wa pala ikaw umabdos, no? Bitaw, no? Ganahan kayo kung makabibita. Mahal, pa-check up ka ta. Oh, sige, mahal. Unya, inig-out na to gikan sa trabaho. Diretso ta pa-check up. Niya na ang result. Unsay result, Doc? Kinsa may na problema na mo sa kumbana. I'm so sorry. Pero semester ang na-problema. Ako? Huwag ko yayo! Huwag ko ikapuslanan! Mahal, sakto na! Mahal! Biyahin lang ko, Irene. Huwag ko ikapuslanan! Di ta kayo magpamilya tungod ako. Kay baog ko! Nagkabatik ka? Baog ko! Mahal, ayaw pag-ingon, anak. Good! Bisan pagbaog ka, pero dili na rason para bihaan di ka. Dagan paagi kung gusto na itong magkaanak, pwede tang mga dapog bata. Mahal, ayaw pagpakawa sa paglaom. Please, sakto na. Mao ba? Kaluoy ko. Mao lagi. Nag-uol sa baya ko. Pero mas grabe kapiktado si Clyde. Kay gusto na giniya nga naami anak. Mao day nga murag lutaw kaayo karon. Murag kagwa sa imong kaugalingon nga trabaho. Maog yun. Unsa may sulti sa atong manager day bahin sa nipahawa nga tabahante. Mag-hire taglain? Oo, day. Next week, mang-hire na kuno ta. Ay, I hope ma-okay na imong bana.
para makakonsentrate na ka sa imong trabaho. Ikaw ra ba to'y tig-interview? Hinaot pa unta. Day, mauna to ka ng applicants, no? Kay mauli na ko. Ay, napay usaday. Naawahi man siya. Ako nilang gidawat, kay di pa man sad cut off. Siya nalang mahatag mo siyang resume, ha? Ayaw pagdali-dali og uli, good? Sige, good. Pasudlan na siya, Day. Good afternoon. Have a... Oh. Raymond? Irene? Uy, kumusta? Your resume. Yeah. It's been a... Very long time. Yeah. Kumusta ka na? So, you're applying for... Kumusta? Raymond, ako maoy mo interview. So please stop asking me questions. Sorry, gusto lang kong hibaw kung okay ra ka. Okay na ko. Okay na? Happy? Sorry. Sorry na sad? Maunay last na kong nabangog ni mo. O mao sa na isulti ni mo na ko karon? Wa ka pulian nga word? Sorry? Okay. Let's be professional here. So, based sa imong resume, nagtrabaho ka sa abroad year... Oh. Diba, mauni nga year nga nakigbuwag ka na ako? Huwag mo din pagkapari. Nilarga ko sa laing nasod. Ah, okay. So, nag-give up ka sa atong relasyon kay magpari ka. And then, waday ka mo dayon pagkapari. And nilarga ka sa laing nasod without telling me? Sorry. Sorry na, sad! My God, Raymond! Huwag tangan ako na imong pagsigig sorry. Say sorry kung sincere gid ka. Dili lang tungod kay nakasa ka. Irene, paminawa ko. No need. Klaro na nako karon. Naghimo na din nimong rason ang pagpari para magbuwag ka. Ha, nice! Natuman ka mong gusto. Oh, you know on, for sure, wag magyud ka magmahay, no? Kaya natuman gid ang imong gusto. Nakalarga ka sa laing nasod. Mas gipili gid nimo imong career kaysa sa atong relasyon. Oh. Pero, mao to'y pinakasayop na kondisyon. Sayop? Dili, uy! Wa kay sayop, Raymond. At least, ikaw natuman ang imong gusto. Og ako, na-promote ko sa akong trabaho. And look at me now. Ako pa mo ini-interview nimo. Og naaran ako kung dawaton ba ti ka o dili. Irene, dali para na ako pagbuwag na to. O gani ikaw may hinungdan. Nganong ako magpadayon pagkapari. Ay, wow! Ako? Nag-joke ka? Kung tinuod nga ako mo hinungdan, ibalik unta ka na ako. Nagpakita unta ka na ako. Wa unta ka mo larga. Kay ba kagpila ko kabuhan nga nagpaabot ni mo nga mabalik ka, ha? Unya karon may bawaan lang nako nga wa gid ka mo padayon pagkapari. Di ko gusto ikaw may basulon sa akong mga ginikanan. Nganong wa ko mo padayon pagkapari. Mao nagpalabay una ako og pila ka tuig. Pero wala na akong nahibawan nga minyo na ka. Mao na nga anak ko nagpakita nimo. Kay nahibaw kong malipayon ka na sa lain. Pero bisan gamay. Wa makuhain akong love diya nimo. Ikaw lang gyapon akong gimahal. Raymond. Pero ini nga itong pag nagkita karon. Basin og tuyo na lasad ni. Aron magka-istorya ta. Aron doon na tayo klosyo. Og aron sad mahibaw ka. Nga bisagwa na ta. Mahal gyapon ti ka, Irene. Excuse me. Raymond. Mahal gyapon ti ka, Irene. Dili bawa si Raymond sa kong huna-huna. Wa pa gid ay ko maka-move on niya. Mahal? Mahal? Naunsa man ka, uy. Hubog na sad ka. Pila na ko kakaadlaw nagsige hubog-hubog.
Ug dugay kay ka mauli. Oh. Pantay day ka. Ano nang ugas mong kaugalingon ng mga adlaw. Clyde, Biyahe na lang ko, Erin. Wala na rason. Padayonon pa rin nato. oh, kinsa man eh. Hello? Love. Oh, Raymond? Hubog ka? Asa ka? Dali. Higda na. Huwag ko lang kadadaan ni mo. Diniragis motel. Love. Kimingaw na kay ko. Ay, kung biyai, please. Oh, Raymond. Love, please. Raymond. Naginahitabo naman ni Raymond kapi. Ang kuno na ako. Gimingaw sa kayo ko diya. Diyos ko. Kada kong sain akong kibuhat. Usa naman na ikabuhan nga. Wala ko tungahis akong binuwang sakit. Oh, dili ka. Magpiti ko. Diyos ko. Positive. Mabtos ko. Unsaon man din ako. Oh, si Raymond. Sultihan ka na ko siya. Hello, Raymond? Magkita ta. Ha? Mabdus ka? Ug ako mo'y amahan? O, Raymond. Kay imposible si Clyde ang amahan. Baog siya. Yes! Yes! Nalipay ka? Raymond, akong sayop ang akong gibuhat. Oh. Ang atong gibuhat. Minyokot ko. O sa kay batiyon sa kumbana no, kung may bawa siyang mabdus ko, na may bawa man siyang dili sa makaanak. Unya, unsang may plano din mo, ha? Dakong sayop nga nakita patagbalik, Raymond. Ilabi na nga naapag kinahitabo na to. Oh, Erin. So good karon. Ayaw nagpakita na ko, Raymond. Magkalimtanay na ta. Unsa? Unya si Clyde. Ang imong bana. Makigbuwag ka na ako. Oh, Clyde. Sorry. Tungod ba ni Raymond? Mabdos ka. Ug siya ang man. Clyde, ganun. Nakita na ko ang pregnancy test sa basurahan sa CRN. Ug nahibaw kong dili ako mayaman. Clyde, I'm sorry. Abi ni mo. Pagkakita na ko sa pite, sa ingon ko nga, andam ko mudawat sa bata. Di lang kamawa na ko, Erin. Erin, mahal ka. Hindi ko gustong mawakan ako. Please. Pwedeng magsugot ng palik sa sinutanan. Tawag ako bisag unsa. Pero andam kong dawato ng bata. Dili na mo pwedeng akoon ang bata nga bunga sa akong pagpakasa, Clyde. I'm sorry. Pero magkalimtanay na lang ta. Mahal na ko si Raymond, o mahal sad na ko si Clyde. Pero pareho na ko silang nasakitan. Maong ako gipili nilang duha. Mas nag-focus na lang ko sa akong anak. Dinhi na lang kutob, o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN.